Adto ta, ma'am. Minus exit. Ngayon ito mga unta. Nakuhaan ko og kanang basta ganay. Tapo. Hi Mikey, mga unta. Judesa. Yung inagay. Ayun, klaro man na. Klaro kung up niya. Klaro ba kung kuan? Pasas. Tuwasa ko yan kay Karen Joy. Hi Karen Joy, mga unta. Paniod to. Daan ka sudan. Kami kay Ilugon ni o. Ilugon. Karang sa tawag na kay. Tumol. Hi Ma'am Ginaline. Hamay kami mayawad to. Mga unta. So, ana sila. Ana si Kuan katong nurse ata sa kuan o midwife to siya. Dapat 1 cup lang daw ang kaunon sa kuan kay taas kaya kung sugar. So 1 cup man eh. 1 cup ninyo ma'am. So lamig kay ni siya o kani kay carrots gibutan na ko kanang suka o asin. Bitchin gamay, lamig na siya, promise. Mga di sa dere, nalibang pa. Hinay kayo tingog iyaan. Hinay ba? Hinay ang tingog. One cup of rice, pero gidot-dot. Hinay, dot-dot guys. Ay. Pwede siya ka na sa tanghon, tapos naay, kanisa niya siya? Opo, o naay kuan. Mura ni. Tinapa. Gisaw tinapa. Naglalasot ano yung mga taga-adlaw festa sa inyo yan. Ginamit. Pero, maapta pa na ako ni kuan. Mukhang tayo eh. Mamna pa rin panihapon. Mga kantay nyo, ikaw mo kanayaan din na si Desa. Puro carbs. Mga ka-injer, tinapa na naay kanang sa tawag ni kanang tigasan akong tinapa og tawag ani ay kanang dili ni bihon.
Sotanghon. Sotanghon dahil. Wala pa dili ah. Napa sa tikos. Ano yung card? Puro card? Ah. Mga anta ka nito. Opo. Sotanghon, tinapa. Ngayon, upo ay. Kaya gisawit ka ng sumutan ako yun. Kaya, uy. Kaya upo na ba't tinapa ka ng pure lang. Ay, nagawa na ay. Sinit kita, madam. Nauray sabaw, gisaw ni mga upo ba, nauray sabaw. Sa atin na pa, lami ni. Makakwasa atin na. Sa sudan ninyo, kawa pa mo ni hapon, may pasiyaan, naniod to ako ni, walay pamahaw. Wala mo pamahaw. Nagkaon lang ko kay, nako nakita kay gabi kanang opo ba, o sutanghon. Pero dili tinapain yung butang butong sa to. Nya, lami kisa tan-on, nagluto po may gani na pagkuikuan kanang opo. Shout out from Jensen kay Juana Marie. Hi, madam. Isa to? Gigaon na nimo akong gipadala iyaan. Naunsa, ma'am? Kasi mo gipadala, ma'am? Ako nga nang may mangga diha. Si Ate Cos. Namin Ate Cos. Nagawa ako. Ayan, pickles. Subak na ang buhok. Ano pa man yung gulita? Sa likod, sakit akong bataang. Nag-live ko. Kiso ka dito Janine. Kuan! Magtatag ka na kayo? Yes po, lami kayo ang iyahang kuan. Hi mga Transgo! Si Transgo? Ano siya lang? Masang kuan. Ito bang kasama cake. Lami kayo sa musag. Litsiplan. Leche plan man yan, taas. Litsiplan to, ang taas. Lami. Mangayo ko ito, be. Padali, hapakaon ng pag-ulang ko. Masa? Kapag mong kasama ko. Hi po, farm to doorstep Davao. Kadi mong upo man, karapan akong ginuso. Akin na bunga-bunga yung pagkaon. Ang farm to doorstep, grabe mga kuan nilahang mga kuan. Nilahang mga gulay, mga presko. Presko ah. Thank you kayo, ma'am. Kani. Ilahan ni. You stay healthy, yes po. Runali tungol. Nood to Jocelyn. Ang kagalan. Facebook.
Medyo kayo ay. Gaya mo rin sa kung one cup na kuan eh. Kanon. Nga, isa sa ninyo. Iyaan, musik isangin mo sa sutahon, iyaan, sundugon ako pagluto. Higit sana ko ang tinapa. Tapos gibutan na, tinapa naman na, tinapa, opo, sutanghon, o kaning cabbage. Maulang. Kaunday. Ano mo, ma'am? Hoy! Ano to tayo niya? Ano to tayo happy eating po? Di ko magbasa ay. Kaya na dyan pa abot ko rin tap. Kuan. Bisa. Iya, shoutout kong apple. Raba, Jod, akong gikaon. Karon. Kinakaunan ako palit tinapagudong. Pag gani ko, abot ko rin ta, daghan ako gibak. Sabi nga pang bakti. So ni anak tong nagkuan ka gatong nami sa panganta sa DIY mga ka-generous. Na tong nasa fishport na mag-less ka og coke. Tapos mag-less ka rice. Mag-less na ko. Kita siya akong sugar. Wala, medyo kang pagkaon kasi simple ay. Eh di ba, simple ka na magkasto magkaani. Kaya tinapa, bahit kag kuan. Okay na kung walay cabbage, pero dapat ay upo. So tanghon, lamas pa. Ang mahal ba yan ang lamas? Ay, good ano, kuan. Kasi mag-ready ko ka na upo. Na itinapa. Remy, ano nito ta? Baka harap sa mata. Just Guys, opo yung Ma'am Jocelyn. Dali, kami ito na suka dirian. Pero, tawag ka na rin? May suka. Lutang mo na na uyak. Ay, uyak! Tumong tinapa. Ewan loob. Yan sa tanghon. Kung uyak ay kirang subak. Tinapa. Nami kay ma'am. Mungkin po po para nami. Ito. Ang kurang dami ma'am. Kaya ko atsal.
Ay, nakakain. Hindi sa kaya, nasa itong tabian. Mas kilid. Huwag pa mata. Asa ka din sa daboyaan, ganahan dahil kay upon. Kasi upon. Ha? Upinapan. Upinapan? Upinapan. Si Opi nagsipin. Ito, pagkatipi. Nakakangana. Ano lang? Upiniping. Upon man daw. Eh wala eh. Minsan na siya tuan? Salida? Hmm. Shoutout ko ang musiti kay Jenny Rose. Hi, madam. Asa si Bini Lechon nga Auntie Kels? Wala ako kabalo. Di ba na mag-uban permi? Nila ising, nila kuan. Kung na sila tayo, money sila. Pero kung wala, di wala. Pero sabi kaagod, nasa kagalingon sila Judesa, nasa kagalingon kinabuhi po. Lahat pero sige pundo dari. Maboard ang tao de pag maabot ng one week, board na kadri no. Maboard na siya dari. Ngawali siya pamilya. Halos sila ising dili naman matulog niya. Mori kayo pagkaugma, so di kayo boring. Ba't na lang kayo mangga? Mangga na. Ha? Sa balay mo ba pag may prutas, Naman. paglutang, wala na. Hindi na. Hindi lagi kakaon. Nga pag magdakoy dalang prutas, moingon siya kung binili ko ha. Ang hindi ka moingon, sorry ka. Hindi bata. Aslo mo na yun. Tapos kung unad ka na. Bueno mga tulsibo. Sila ising, karang 27. Di ko mo ba na? Ano ka ticket ba? Di ko mo ba? Ano nga itong pito ko yan eh. Ano yun? Tayo tayo. Ang taon. Ito ko na akong tsakuan. Nakagulog sa atang collagen sa TikTok. Pagkuhan sa ilang ising, para kuyag mo. Magdungan ka na, pinakuha ko tang. Ako lang na. Ano nga? Ako eh. Ang lima, may katong kuhan lang, Gismin. Ayan, pa ko'y utang ka 10, 8,000. Sayang ka favorite mo. Hmm. Pag inanag eh, hinog, di ko na aslog. Pero kailangan nga ako aslog. Ah! Sakit my brain cells. Mang dinabihon lang sa tangon na! Eh, igang.
mong gabot sa likod. Lubot, okay, goals. Kigorder. Wala na si Flora, gikawat na. Napura kaya. Ay, nakita niyo mo? Wala. Wala ko siya diri ah. Hindi ba kamo ba niya ana? May kay ticket. Wa ko kwarta. Tagay sa kwarta, mga antikels. Nakalimut ko na. Orat man niya akong kwarta. Ay, tara din si Flora. Nagani. Di naman ako sa mabit-bit. Eh, tagal ako bit-bit. Wala ko kan. Kwarta na pang extra. Wala siya pocket money, mao na yung problema. Maulaw na daw siya magpalibre ila ising. Kaya ko na siya utang. Brian Miharis, baka so isuda ba basta. Sige, basta mo yung pangalan. Pati lang sa Lamia Sudaniyaan. Di man nilangaw mo. Ano na? Ay, daw, sa Lampinig. Lampinig to siya. Namin Lampinig this balay. Hi, wasipal ko tabato. Ni Ami Ragansa Abaa. Busod na kayaan, wala pa. Ano siya, tamis gamay, ang gamay, asilong daghan. Tingnan mo pang kanaminyo, lisod may taglaki. Sayon na, yung ngit ko, di ako ka basa. Sayon na ino na, pagminyo na, ako, panyata di ka. Sayon siya inon. Lagot yung sa puto mo na lang ko. Mangita day ka. Ikaw din mangita! Nubo ka. Kasi, gusto ko eh. Kasi ato dating site, dito, sa'yo na ang dating site. Makabulan. Pulaan ang ikong dating sa tanawa. Wala ko nagkuan. Ako po. Pulaan ako. Wala. Kapag check ka. Ako chika. Sure, isa kong, ba automatic naman tong kuan, kung gusto ka matawag movie o kung gusto ka ang bali. It depends. Siya. Ano siya na? Do you know the astrology of the astrology of the stars? Dagang pa ito ko sticky. Hindi ang dito ni andam. Mo ko rin school science kuan section. Pero kailangan mo ka magkuan good ka magkipag-communicate sa daan. Oo. Nakapoy mo ka ay chika Kapag ba? communicate paglayo. Ang nakanindot lang sa kuan bam kay makatawag ka. Mm. Magulat ra tao maabot talaga na. Kung dili okay ra. Harapon. Kung maabot, okay kayo. Hindi maabot, okay na po. Ano mahimo? Hindi na siguro ka mamatay o laki eh. Ako ang nila. Hi Izor, mayong mo to si Muha taga Butuan. Ay. Adari lang Ming. Si panahon, luyang ning kayo. Sa kanang mga kuan, mga content creator naman sila, kuan, mabuhi ba ka o gulay lalaki, tapos pag lalaki, mabuhi ba ka gulay babae. Ang babae yun kisagaran gina-interview nga, mabuhi ko gulay lalaki. Tapos ang lalaki pangutan, mabuhi ka gulay babae. Ang tubang jud nila dili. Dahil ra gyud isog na kay mga babae karon. Suko lagin sila kuan pinaakay. Akay ang problema lang manggod sa mga babae,
ang pagsuporta sa kaugalingon. Kaya before magutong sa mga panahon pa sa to ang mga mama, di ba, kay pang housewife lang gid ang ilang ano man ba. So kung wala sila ibana, wala mong buhi sa ilaha kay dili man sila kabalo mong warta kay naanad man sila nga nala sila sa balay. Pero karon man gud ang mga babae. Atanan sa mga anak ay Oh, ang pagtrabaho sa balay di padalim. Luto, limpyo, Okay na laba, sweldo. atiman, okay na sweldo. Murang di sila kagawas kung sa relasyon. Murang mag-antos na lang ang mga ginikanan sa una. dili maodyo pud na ang style sa una. Nga Balay ra ka. balay ra ka ana. Pero karon man gud ang mga babae mao nang mas niisog sila tungod kay kung unsa ang kanang kabalo na mangita og kwarta ba. Oo. Kanang muingon sila nga atong lalaki. Dili pwedeng wala lalaki kay walay mo alsag bugat, walay mo panday. Kabalo naman pud ang babae ana. Balo na. Kabalo na pud. Magina sa Kung sa ginabuhat sa lalaki kaya ay sa lalaki kaya na buhaton sa babae. Unsa may di makay sa babae. Natrabaho sa lalaki. So, may Ang dili mga kaya. tanong anak, mura lang hindi na mo kaya. Dili kita nang muhatag og anak. Ay, taga-antay anak. Anak. Hindi mo ko pwede magbuhog bata na ako ra isa. Kung sa bagay. Anak mo na hindi na mo makaya. Pag walay laki. Hindi, ang trabaho sa lalaki. Ito naman, construction pa. Sa'yo Kaya na naman. buhaton. Panday, kaya. Sa pa may lain na ito na. As in, Jude, kaya na gid usay Kaya tanan. kaya buhaton sa lalaki, kaya na gid buhaton sa babae. Pero kanang mga bugat-bugat, ug dili mo na kaya ang sahod, kaya naman kita di na to kaya ang sahod. Pwede mo mabayad. Kung na kay kwarta, bayaran nimo, paalsa ka. Mo na ang mga babae karon, moingon gid sila mabuhi minoy laki. Okay ra gula ko laki. Kay kung unsay kaya na buhaton nimo, kung kabalo ka mangorta, kabalo man po kung mangorta. Dili ka need brag ana ba. Na isa pa Na ang uwag manggod sa babae maantos manggod nato. Dili ta Maantos. para sa lalaki ba nga mo, di sila kaantos. Kaantos sila pero dili para sa ato na maabot ang tuig gani. Kaya kapoy man ang lalaki sigsig. All. Oh. Kami yung mga babae, di man. Kung sa man isa ka wish ni mo na kanang unta mabalhin sa lalaki. Ang dugo. Ako mo nga. Kay kapoy kaayo eh. Kapoy di kaayo. Kapoy lihok. Kapoy yun. Dili jud lalim. Ilaha na lang na. Mga anak. Mga anak. Para kanang ang lalaki ba karang yung mato sila yung babae niya anak ka na po nila. Na di sila mo dili sila responsable ba. Kung sila ko ma-feel nila kung sa kasakit mga anak. Well, may kaanak ko pero ato mo makaroon sa hospital ba na magipag-ihaw ng mga baboy. Kung na yung mga babae, dali na mga anak. Ipatukto ng mga bata. Ang mga kuan mga good babae sa na dili sila brave ba. Oo. Pero karon di na gyud. Ang dali mo pumatawan. Dali na pod. Labo ng mga online selling. Utang ina gid sa ko sa ko ang Ex. Ay, kilig-kiligan ako. Gatong na ko diri ba nga anak ko sige kog damgo niya. Fresh niyo mo? Ha? Fresh niyo mo? Oh, ay di bang good ni ambot di wala ni label. Katong kwento. Ano ko ginayo ko sa iyo? Katong pareha mo. Pareha yung batasan. Sa Right. iya, kami lang nag-click din yung duha nga. Gusto pareha gani mig batasan. Nakaimong kulingaw man di akong batasan. Chat. Gay! Gusto Intertext mo kung nabasa mo. Kabantay ni ba nga nag-Manila? I miss you. Awa, reply na ko niya. I miss you. So, si Istong dito ay si ano? awa ko. Mahal siya. Sa pareha, mahal na sa ko. Pero abot pagka ng mga inana, gani, ay sabi niya, dili na siya mo stress kung inana.
Ako ra. Na ma-miss you to? Oh, I miss you. Saan ka? Magkara sige na, Bibito? mag-sit sweet. Oh. Kaya mag-sit sweet, dili na siya minana sa ako. Nakatay na bibito? Oh, katong uyag ng lakas ko dako kay to 6'3". Mubibitok to sa ako Bi, kasi tatawagan na mga Biko. Biko, dako kay tao, dako bitog tingog. Mga nagunan kong amiga kay. Di ba, live in me. Tapos na makipuyos ako sa balay, wala akong mga amiga. Hindi na, paminaw mo, dako kay nga tao, bibitok. Ni Biko, nakalimot ng pagsaon na namin. Hindi na ako kabalo magbibitok. Pero sa una, inaanak mi. Ana-ana mi duha, magbuang. Dede Sam, makibinyo daw akong uncle sa Emo, pero... Isa daw? Oo, katong kachat na ko sa sa Bumpy. Hantod karon ako na ko reply. Naana siya. Sa ako nga. Ano daw din ako mag-reply no sa daw ko ano. Kapoy. Oo, mana sila na... sige, nag-get na ako na di ka interested. Mana sila. Kapoy mo nag-chat Dahil lang, man! Mga pagkaon din, gipanglangot. Huwag kasi ko, gimagkali yung basura! Musuko yun dahil sila, Zay. Huy, 30 minutes pa dahil ko. Okay, bra. Sana ang rawan. Sana mo sa laki. Sana ang rawan. Gisumti ka. Kaya videographer nga hawod. Pero nag-post naman ko, daghang ginoon kaayo PM. Ano Videographer nga hawod kaayo. Sino ita? Sila yung learning. Wala. Katali mong kuan. Davao, Quezon. Tara! Mura yung da! Mura ba akong nakahila? Bipolar! Pagkahuman ni nga misyon, pag-video. Dali nga mag-change sa attitude doon. Bipolar ka, ma'am. Bipolar ka, ma'am. Kani ba, sa Jensen ng tana, i-filled na lang ako kay pati pa man ko lang, siyempre, pang-transpo, Ikaw na isa. cargo, Ikaw na isa. dili. Di ba ta? Each na ako, ito ang gipang tanan man ako. Ay, si ikaw rapod. Ang ipaad to. Ayaw ko i-offer ha. Binan lang. Ikaw lang i-imbita. Ikaw lang. Mawa. Nya, basi kuhaan ni mong pilit niya. Kay makipagtungo sa kuang. Wala mo. Isong pa yun iyaan. Karang gibidyuhan ka pero wa ka balo gipokus sa simuha. Di na masum, ma'am. Muna na. Yes, Wang Iseng. Nakilig na siya. Hiwi na yang si Mod. Agay. Mauni, direct, mauni siya ang ako ang, di ba, dahil mga tana, size does matter. Diri na ako na-prove sa iya nga size doesn't matter. Yes, siya ang nagpatunay, Ana. Ang mix Napasipag, hastang ko, ana? Oo. Kung saan ay kagamay? Murag kulit ko. Chares! Over! Di pa good kulikot. As in, naano naman ako siya. Kani ang dili na, di ko dugay nga na situationship di ay. Pero katumong dugay na ako nga situationship ka na walay level gani ang nako isa ka dugay. Dili ko.
Nako'y dugay nga walay level. 4 years mi, pero dili mi permanente magkita. Siguro once a week lang ana. Kani kay halos adlaw ni magkita. Di puyo gani ni halos sa akong balay. Duha ka tuig mi. Kami level. Mo ni gilakan ako ni siya niya maglagot ko magunaw-una kay dili lagi siya das. Kanang man siya uy. Pila height niya tangkad na? 6'2". Grabe mo ka zoom mangnaw nga ni oy. Biska. Ha? Animals. Klaro ko kung bigas, bigas. Star, Tagalog, bigas. Ano niya siya? Okay, so masumanay. Wala na yun. Sagad na yun na. Saan naman yung ilong mo? Nalumping naman. Pag gumanaan ni na mag-istorya, pa ba ito? Muli nga karon. Muli ka isda. Kanang, chat this toto. Agaray kinsa manang kulikot. Managmukbang si iyaan. Lahi niya po na mukbang ang istoryaan. Pero Kinsa? di ba, ay, gusto siya mumukbang. Dili na ko hilig ana. Ang Kasi? magpamukbang. Dili ko hilig. Alagaan ako na ako ang cafe. Si Mana, magulang kong cafe ba? Pag sila pang mukbang Mana. Ako, ano na. Kaya Hindi ko, ana. Ito naman ako, duwal-wal. Ano yung malasgala na? Oo, ano na. Kung makastorya pa lang. Dili ko mahilig magpahinga na mukbang. Sagad na din ako ni Ken. Nagkuhan na, di ba? Dapat pantay. Dili, sa pagpa-wax manguna mo. Pag birahon na kalit ang wax no. Mauna nang nahiwi na. Shout out, Janeline. Lapit dito. Nandun. Ang problema lang po sa daanin niya, sugarol ayo. Iyahin mo tani siya karon, dili siya sugarol. Last na mong ani niya nga wala nami kuan. Ang big bike ani tulo ka buok, kasama na siya sakyanan. Karon na scooter na lang siya. Ambot lang karon na pero last na mo kita scooter na lang siya. Wa na yung big bike. Chat naman. Ha? Ilo? Ay, pero, kuan siya, kanang, oo, ana, pero, bulag. Ha? Hindi ko si Bulag sila. Manani. Ang chat, matag siya, halipay. So, sobrang na tamang. Salamat siya. Kaya gusto siya magipagkita na itong May 2 to 15. Ay ko itong May 2 to 15. Busy tayo. Busy ko nakita niya. Salamat, madam. 2 years mo? Siyempre, nahulog na siya mo sa isa't isa eh. Tsaka, kuan siya nga na, kunyari, dili siya concerned, pero concerned siya. Ano gani? Tapos, di ba, kiat man yun ko. Di ako badungon. Ay, kung kinato ka ng mga gamit. Kaya katong pagkakuan na mo, ihunda mo rin siya pagka-model-model god. Pagkailan na mo, ginakuling na ako sa sako ang mga racket. Buhatan ako sa set card, ipasa na ako. Kung na-go si, sabay may madtuanan. Siyempre, bayot, makita sa iyaha. Maana man. Makuha gina siya. Kuha may pimintian na. Sabay may. Mawala siya ka ng babaero po na siya. Mawala siya, di ko papildipod. Papildi siya, abo. Ako po. Di ba mo naabot sa Silusay? Abot, uy. Pero hindi bahala, di kaayo ko an.
Ako, masuko ko. Ana, may pag makabalo siya nga masuko ko, doon na sa ko, ay akong ko ano, hindi ayaw doon sa ko. Di ka uyab, barok sa iya ha. Kay one time, pareha sana ka nang pinakauna atang kalagutan ako. Ato mi sa balay sa barkada mag na birthday. Dili na ako to circle of friends, pero kay ang lang circle of friends, kay friends mga ko, sugi kuyog ko, kay isa ra man nagbalay. Nya apa sila. Nya naapoy babae dito, sugal sila ba, sugal. Kay sugaron mong gud ni. Galit. Karon ang babae kay napildi man na. Napildi, gitagaan man yung 1,000. Nya nagtanaw ko sa babae, sige ka na babae. Sige, ano ba ka nang, sige katawa ba, mura kung mairita gani, kaya syempre bro, kiyat na gwen ba bilhanan ni, bro magikilig, ala gani. Pero saan ka? Nasilos man ka mo na. Ya, layo me. Kanang, kabalo na gud ang atong circle of friends sila nga, nami something, pero dili may magdikit. Layo me. Di pag-uli na mo, gitagaan mo niya 1,000. Ko, kaayo ko. Ang manay ko, kumukuhan. Tagain, 1,000 ako, wala pang iko niya tagain. Niya sa ako siya, sige tambay. Visit iko ato sa iyaha, ato siya tuddo. Diyan ako siya pagdagyod, ayaw gato ato diri. Mamugos, magyud niya lahi na siya, kay mamugos gina siya nga, kanag yung muadto, bisag mo tagba, kog likay tagbo, bisag asa, pangitaon ko na niya. Niya, i-block na ko na siya, mga amiga niya, mga amiga po na ako, kay bubuhat yung GC para lang matagad na siya. Nana siya niya, katong ibalhin akong balay, giingnan ako nga. Ayaw ipahibali kung asa akong balay. Ano ko ba, kay dili na ko gusto nga makuan siya. Pero ang feeling anak ba, kanang, mahal sila, gapahan dyan desay, pero, Gibukod yung ka na niya, pagbalhin kong balay. Botsong GC, tagda ko niya, wala ko nagtumpundo, kung asa ko nakabalhin ako sa alabang ato, ila mami. Buhat gina siyang GC niya, ikuan ako, kay naka-black man. Black, sige na ko na siya black and black, ana. Kaingon jud ko lalalab gina ko siya kay black and black man ko sa iyaha. Buhat og GC, tagda na daw siya ano, ani-ana niya. Chat na siya, wag ka nang magtampo, ay nagkasuko, ay nagkalain, ako iingon sa imong haba, mag-atik na siya, ako iingon, importante ni, mga anak. Niya manawag na siya, mag-video call na siya, niya, asa na ka nagpuyo karon, nagtuunti ka niya, siyempre kay kanila, di kong kiting utang naatay gamay gibati. Patuon na lang pud na ako. Kabalo ba katong pag-una, pagbalin ako og balay, unang adto niya sa ako ang balay ato, nagbagyo. ay, nag-stay siya eh. Ha? Nagbagyo. Wala pa ko ni uli, ni anak ko sa iyaha nga, ayaw nag-adtog balay, kaya napamukog alabang, ana adtog balay, kay kusog kay ulan. Siya na anak ko dili sa inyong balay. Nakauli, di ko ba siya, dili ko muuli, ang di ka mo abot. Pinaanak mo mo uncle. Wala ko yung choice, kailangan bayan ng alabang to QC. Yung trabaho. Ha? Yung trabaho. Wala akong nagtrabaho ato. Wala akong trabaho, work from home, man ato, nasa real estate ko ato. Work from home, nakauli ko kung ahat, nakusuka yung ulan niya. Kung siya kusuka ang ulan, nakakadaan sa may tindahan, nagulat sa mga, di kong uli, hanto di ka mo abot. Mga perminti ang panlaban ako sa iyahan, nag-iyak ko sa hindi ka nang, wala lagi daw ka nang mana sa ako ka nga. Wala man may ganang, iyak ikaw sa ako ba nga, wala man may, barkada lang man may, kung gusto ana, mana sa ako, wakagus ko ah. Bisa magay kumulang bumagyo, makita lang ko nimo, imo magaling tabukon ang baha, mga adto na kasbalay, ay jud kung kuan ana, mahilom na siya. Sorry na, paano mo buo? Tapos ko wala matamakin. Bullshit. Maopong ka nang buang kay ko sa iya ha. Nabuang ko siya sa imuha, pili mo, nabuang ko siya sa imuha. Ampot lang po, kay kusog po din siya magpa-pretend. Ano mo siya, nawala siya, masuko, ano, gani niya. Sa event, syempre shoot me, ana, og 2 days. Sa first shoot na mo, naman mga ubang model, mga lamiun. Mga half ba, half German, mga ano, kilikili. Kaya syempre, dili mo ganda mo ginahipad pa, panbalo sa tanan, labo na yung anak kay mga, kasi ilang ubang mga babae ba. Di na ko doon. Kuan maraming amigo ana pero dili kay namo ginapa kuan pero wala man gud ni label god so dili ko gusto ba nga kuan. So pag abot siya dili siya mo kuan sa kuan tagad ano ko halimit ko mo kuan na sige.
Pag abutan na kay gwapo mo kay tong isa mga abs na kanang kinsa ka mukha ni niya eh. Sige ito na palabas. Uy, basta natoy palabas ang US nga ang burag sa palabas na My Love Team, burag siyang isa sa kanang ganin. Bas. Isa sa siya Bida. bida siya pero Kalaban. oh, mura gani ka ng liba, love team, tapos na ni ambot isa ka lalaki nga mo'y silusan sa uyab sa love team, ana gani. Nanay ang nawong. So pagtanaw na ko gwapo niyo, uy, ako siyang istorya. Hi, you look like ano ko siya kay speaking, pero kabalo siyang Tagalog. Chika-chika ko sa iyahan, yan nakasi sa kontapad. Pinana di sa kuha. Ganang kay kagamin anak no kung ada. Pinana di sa kuha, anak ko. Oh, kailangan ko dak, siguro nag-jokes. Ngawa ko siya. Yeah. Siya, dito po siya, kaya na yung mga babae, hay, mag-joke-joke siya, niya, magpapangit-wako, mag-siya ka na. Kaya din, Sa ina ikaw, Richard Gomez, Ya, ikaw pa, magkatara po kasi yahan. niya, pagbutan ako ko sa iya, surok ko na akong tubo ko niya, kanang naganin mo istorya sa iya, ha? Katawa na kay dili, nagini mo ang kung sa mong pabati, ana, gani nga. Wala, ana lang mi, dili lang mi, wami label. Mag-ano-ano siya, ana-ana siya dito. Surok ang dugo, ana. Dito na po ko, pag make-upan ko, yung make-upan tong bapo. Hi, you like ano? Kung ginaanak ko, magsige pa nga tao ang mga make-up artist sa ako. Kay kada lagi giglingaw, kay sa yaga-yaga, lagi kaayo ko niya. Siyempre, ang lalaki, pag imong binuangan, di ba, imong istoryahan, bastos, di mo nakatingog, ng murag maulaw. Kung patanaw daw ko sa abs, di niya, grabe kayo ang abs, bato-bato. Sige katawa, bibo na kayo, min. Musulod na siya dito, mutanaw na siya, mutanos ako. Mua na siya. Isa ba? Buho. Ay, yes. Pero sa tanan, ay, din sa katang po ko atong 4 years. Pero kanigid ang grabe, manggod. Sa po. Kita ka dyan. Ito ni Shagit. Tikas palay. Wala, ang doon na nagkuhan, wala yung wala kaninay. Niamin niyo sa iya, oy, siya ang wala ni angkon, pero niana siya sa ako ang kuan. Tagno sa nato ni mo ang business. Buang mo ni, naklaro di ako ang thoughts. Ni-adjust na ko. Alam, nalagi kay basher diri. Ako? Zingon. Basa daw kay kong baba, mura daw kong kabayog ng wong. Diliin anak ang nang ni Judesa sa personal. Dili kabayo. Kabayo man. Katong ano na mo, ni undang na dyan ko sa iyahan, nilikay na kong sugod sa iya, mas sigir ka po siya katong balay. Ni anak ko. Niundang na jud ka. Ikaw na ni. Ako na, ginakuha man ako, ay sigat na rin sinsama ko, mukha nyo na, una ko siya. Paana, kung nagsirahan na may birthday sa ako, ang birthday sa isang amiga sa balay na mong celebrate, tapos ganito po siya, chika-chika, kami na lang doon nabilin. Nag-idong may og wine, medyo tipsy-tipsy kung gamay, hindi ko hubog. Ya. Hindi siya, dili na siya mo stay po itong balay, stay mo itong balay, ulit din siya ba? Ano ganyan ulit. Inyagyo ko sa iyo kung ayaw uli, ano ko sa iyo ha. Dirita tulog, imingaw ko sa iyo mga kuyo-kuyo ako gabi una. Kaya, Wala din nag-movie. mura lagi movie na. Nya. Tapos, ako sa iya ha, mo to lagi nga ayaw uli, dahil lang ka, nyanyana siya sa ako, ano. Anong di, sa ko? Anong diri man juga sa ako, ay sa ako, kabalo man ko, dama kaglaki. Siya dito di ka sa ilaha, anong diri man ka sa ako, Anak ko. Ikaw man nakakarong gabi una. Kung sa kadaghan ninyo, ikaw akong paborito. Anak ko sa iyahan eh. Papildi ba? O ikaw ang paborito, mabuot bang ka? Ikaw ang gusto. Daghan lagi mo, pero ikaw ang gusto. Yan na siya na.
ayaw sa ako kaya wala man ko'y kwenta na tao. Mm. Diba, naman siya ano, kanang minyo man siya, pero mag-anal na sila ba niya, dili na ang first. Kaya naana na siya nabuntisan, dahil siya anak, tapos nabuntisan na sa babae, tapos minyo na po siya, tapos wala na po sila klaro, bubulag na po sila. Minyo na siya sa ako nga, ayaw sa ako wala ko'y klaro na lalaki, wala ko'y pulos, irresponsable ko, wala kay kuan sa ako, niya. Ana siya, sugarol ko, siya dili ma-okay mulay sa ako, kaya ayaw na lang ako ang gusto ha. Dito na ako na-felt sa iya ha, nga gusto ko niya. Kaya dili siya gusto, kaya nakita man gud niya sa ako kung unsa ko maning kamot, nagsigingon ani ko, higat ko. Kanang kita niya sa ako ba nga, hard work yun ko sa event, plus na pa dyan yung trabaho sa real estate, nangita ko client, kinaan na siya dira, mag-laptop ko, na ko ka-istorya, nagka-meeting, gani. So, ayun sa ako, dili ma-okay mulay ka nang miserable akong kinabuhi, dili ko gusto madamay ka sa ako, Yan na siya niya. Nasakitan ko ato, ano magbuot bang ka? Nga ako malilay, ikaw akong gusto, niya anak sa iya ha. Bura na may action ako hilak ato, anak ko sa niya. Iya akong gigakos, pala ko siya sa ako, dali na matulog na. Ano ko, dili ko matulog, pag dili ka dili matulog niya. Siya, tara na matulog na tag, isaka ko niya sa tasya, uli lang ko, dili ko mula ka, dili ka matulog. Ganun! Ang drama ko si title ani. Nalusig din ako ang paminaw si Muma. Nya, saka lang sa taas, sige ko bang sa iya, girila kanya, nakainom ko gamay ba niya, dili gid siya. So feeling na ko that time, murag na siya laing kakemberlo. Nga, kuan ba na siya laing kakemberlo, pero paborito po ko niya. Kaya pareha lagi Pero mi. stay man siya food. Nagstay siya, pero gipatulog ko niya, bago siya nilakaw. Pahilig bata. Oo, murag ana ba. Paminaw na ako, naano po siya bagong ano, kada parehami ba? Siya dagan siya lalaki, lalaki dahil siya babae. Ako po dahil lalaki, pero paborito na mo isa't isa, kay malingaw mo gaminduhang. Sige, may pangatawa. Wala mo level. Pero may label, na siguro na siya bagong target na po. Sige, di patulog ko niya niya, ana siya na, pag lakaw niya, with a kiss dyan na niya, ana siya na, mulakaw na ko nga, kanang, natulog na diya, i-chat ko kung sa may problema, kailangan malimog ka istorya. Dati kong tulog, at nilakaw siya, paglakaw niya, nila ko niya, ako, din ako. Ganon! Nasa una ka nang, nasakpan ako na siya kahit, always magod may ka-video call ana niya. Sa sugod yun, siya di una mo video call sa ako, asa ka? Ako na ako sa visit ko, papyo na ako na. Ya kung asa ko, iyang di ko adtuon. Ya maglibre siya kaon, gani niya. Mo-chat sa ako, kuan siya, mo-update, picture siya, jogging ko karon. Ya mo tanaw ra ko ana yung pagdon. Antod sa kung kano sa ana full ko, yun. Yawa na siya. Kakitag bagong kuan target, mo to yung kuan sa ako pagkakatungan na sige na ko niya ayos sa ako kitan ko ato kay. Naman ko din siya point na dili ko dapat din sa iyaha ba. Ay, kiti mo na. Dili dapat ko sa iyaha mag-ano, go na iyaan. Isud kining ulo, i-adjust ni Judy sa ana na nang. Anya. Man ato, wala, mukaan na ka na, pag mo-chat siya, manawag, dili na ako siya tubagon, kay, Naglikay ka na masakitan. kaya nasakitan na lagi kong sugod. Mukaan ka po niya sa kuha, mo-update. Manawag siya, mag-chat siya, manawag siya, di ako tubagon, mag-chat siya. Kamusta diha, okay lang ka, pag nakit ka ng kung kailangan ninyo ka-istorya. Yung sa manawag na siya, kanang na ako sa gawas, kanang sa may gutom ka, wala akong gutom, tulog na ako, patyo na ako. Ay, Nag-anak na ako, nag-anak ako sa iyaha. Ang dili lang dyan ako nabalikayan sa iyaha, pag moabot na siyang balay. Kaya mo kalit mo na siyang butho. Nali sa gawas, hindi mo gawason. Ha? Paglakas sa gawas. Dili na siya yung nasa gawas lang, diretso na siya dito sa kuang kwarto to, sa balay, apartment na ko nun, barkondo style ba. Yan, nailhan naman siya sa guard. So, diretso na siya sulod. Naana siya niya. Pag once manuktok na siya, wala ko'y choice, pasudlo na ako na siya. Kaya ito wala Kaya kung manawag na siya, asak ka, wala ko sa balay, anak man yung permente. Video ko siya, di na ako tubagon. Ano niya. Kabalo ka, gi-block na ako na siya. Gigamit niya ang messenger sa phone. Anong imo kong gi-block? I-unblock ko,
messenger ni sa ay Facebook ni sa Asa dito ka nilikan, nakakatong nilak, nakatong higaan kayo natulog, patikati ka natulog. Oo. Pero, naay one time nga hubog kay ko, hubog jud kayo ko, siya akong gitawagan. Ay, nato siya. Asa ka? Wala kong ganto. Sa hubog ka, katulog na. Asa ka? Tuwa ko diri, hubog kay ko ato. Nagubog ka ito, magpo niya. Nahubog na po ko ato, nang okasyon nga, nag-inom eh. Hindi siya akong pangitak. Niana siya sa ako, ade. Ang ko ako dyan, di ba, dilikay na ko sa iya, ha? Pagtawag ra, ana, nakalikay ko, pero pag mabot mo sa balay, di ko kalikay. So, wala ko choice. Okay, berlo na pag naa siya. Kaya gusto lagi na ako siya. Sa pagdaa siya di ara, mangyo siya, mutikang kagrapog ko. Talaga ning marupok kay ko sa iya, ha? Anong pag-boss, bakit ano na ko iyahang nawod? Ano gali ko kusog? Inana mo kumaon, dili ko gusto mo ato siya sa balay. Kaya pag abri na ko portahan, bakit anak ko yung nang niya, mukatawa na sa ako, awa na, namuipoy na ko, mubulang ka na kanir ko. Inana ko sa iya, ha? Mo na, pagbagot ko, pag mato na siya balay, kaya di ko kadili sa iya ka. Munya, mobile na ba yung feeling? Oo ka na, mubalik siya, pagdapugan na ako habang namin, magkeme, may anak, gani. Sudo, anak po yun. Na, inana ko kakuan sa iya, ha? Inana na ko yung gusto, nga di ko kadili sa iya, ha? Nya. Katong last, inaana sa ako, ama. Inaana ko sa iya, nanay nang uyab sa ako, Di siya mutuo. Na? Nanay nang uyab sa ako, Ano siya, di ko mutuo. Ano man? Anak ko, ayaw na sige adto diri kay nanay nang uyab sa ako, sugto na ko siya. Ano siya, muundang na ko adto sa balay pag nana kay uyab. Inaana ko sa ako, Mga tong uyab na ko sa ako. Ha? Napugos. Dili, sugod ang tanan. Pero may pilit-pilit na may anak ni, ni KB. Ha? Si KB. Ano man na? Pilit-pilit na may sugod anak niya, pero kaniga ko nakuha ang gusto niya. Ano lagi mahalan sa kuha nga? Dili ka undangan, dili ka makauyab. Di ka ba naman mo siya na gusto ka, ayaw na ko siya. So, confident kayo siya na huwag kayo pakita, ana. Oo, confident kay siya nga siya. Niya siya, dili ka makakitag uyab, dili ka kitag laki. Ako ra kasi gihapon. ha. Kibuang lagi ko sa iya ha. Mo to gipakita gyud ako sa iya ha nga. Dili na ano ko lain. Nag-away na lagi na sila. Naman. Kaya ka bro, gawa na sa comment section. Kiligon na si Jojo Maminaw. As in, lahi gyud di ka na ganing, mura ganing sa pelikula gani nga kada ganing. Ang sugod mong gud na pero amo among gud na nang bisagol dayon kuan. Keme. Pero kada ganing feeling gani ninyo nga magpugong-pugong gani mo sa inyong sarili. Na dili ninyo gusto ipakita ang banduhan na gusto ninyo isa't isa gati. Pero kanang ganahang magkita mo magpuyog mo, magsige miglalis ana iya pod. Ano mo, sino daw yan? Oo, magsige miglalis ka mga ana mi duha niya pagkahuman ana lalis, diba? Sa ako na siya matulog. Dugay yung matulog niya magkan alas 4. Magsige na mag-istorya niya, yaga-yagaon kina siya kanang bilo ka na kina experience ani niya magstorya man na niyang duha. Ba kanang sige magkatawa ani niya, mo ana gud ko ang nakauban mo sa kondo ma. Dugay niya tulog sige mo pangatawa mo ganito tong nagkuan namin naglaylo namin duha na anak sila. Sige ra ba mo katawa lingaw kaayo mo makadungog ni sa inyo ha. As in ka nang maglalis ni. Human og lalis anak kay ako di medyo ko papildi. Lalis ni duha siya. Sige na niya. Continue na siya ang istorya. Muna niya mo sige magkatawa niya kanang ang ihang mo nang dili mo sumbol ang pagkagwapo. Dili sumbol. Nabisag basta pag anak kadikit amo ang nang di jud ka masumbulan sa iyang kagwapo. Ay, ako Amiga man ka pero Hindi ba talaga niya? bisag ako ang sa tanan ako, di ba ako mabarkada sa Manila. Sila gyud nag-ingon gud mismo sa tanan daw nako mga Kimberlo, siya gyud daw. Ya lalaki kay forma kanang pinarubil padilya og atake ba. Piling na ko nagkarelasyon ko ato dire sa ano yan, nagbulag mo, dugli ang sakit.
Mao gyud dugang sakit. Kay kuan man tinuod man nga naay commitment. Kato ako ang sakit ng gibati napunan pa nako to ang masakit ato kay May relasyon. na makuan man ako sa unang hospital mo ko may commitment. Pero sakit gud gihapon. Sakit siya. Gilakan akong animals. Magi matingala ko nga. Sukad ni uli ko og dabaw mo siyog damgo sa iya ha. Siyog damgo ani buhit pa ni. Sana gana dapat yung damgo ni mo isa ka tao dapat kumustuhan ka ba ka na nimo. As in? Hindi, napilingguhan. Hindi ako siya gusto itong punta. Dapat dili papangutalangan mo sa lain. No? Kaya pag madamguanin mo, kailangan mo kumustahon kung kamusta siya, okay ba siya, ano mo guna kay basig na sila yung mga struggle na kuan gani. Ito dahil na kaya dahil. Kay kabalo ka tong amiga na ako tong problemado na ako sa Manila to pauliay na ko ba. Ang kalit nagbuto akong amiga. Ay, kalit chat yot, sana sa ko. Kamusta ka nadamguhan ba siya? Anak ko. Actually, dili ko okay, pero muli ay kong Davao. Sabi ko, ka sa inyong balay ko, sige. Na-felt siya ba nga na problema mo na nadambuhan ko niya. Kaya makita daw niya sa ako ang social media happy daw kay Bo, pero ano daw, masigil daw siya kadambo sa ako ang. Sa tanan siguro na ako walay level, no? Kani ang pinakadin ako balikan. Amo ang banding. Sa banding, magulat na din malimtan. Laki kong reply siya. Charles. Pili na ako nagka-problema na po ni sa kwarta. Ano ko siya ba? Sugarol? Isa kasing sugarol. Ha? Isa kasing sugarol. Tanang sugal, iyang sugalan. Turok-turok. Huwag ka dahapon siya karon. Wala na, hanggang na siya. Kasi ka niya ra. Naani siya, kabalo ba nga, isa din siya sa kanang, magdaan na siya, billboard niya sa Camellia Home sa Manila. Papapapaog ka ng kuan ba? Atake. Napunta siya ka ng ads. Ambot, pero dugay naman ito, kasi wala na, expire na. Nakasyan sa? Ay ka ng ads sa Facebook na, kung post mo eh. Ang sama ng pinaka, hindi mo malimtan siya. Hindi ako makalimutan sa lahat. Nalibagbak ka sa kuan. Ay, so, mao ganyan akong ginaingon nga, size doesn't matter. Di mo ko niya anak, di niya balibagon. Hot siya. Ang O siya, imo na yung gipil ko, siya ang pagkasiya. murag ana, pero tong unang gunang tanaw siya, gwapo mo siya, malami na lang po ba? Pero hatod sa gadugay na gadugay, malami na siya tungkol kinaanay, feelings. Bulog na siyakan kuan, motor, tapos isa mo siya, bonus kaya ang now. No, bonus yung now. Ipawi yan sa notes. Ina na, ang kabalo ka kung si pangalan niya sa akong Facebook sa Una Jutes. Ay, babe. Anak ko yung note yung namin. Wala ko sa iyahan. Yan siya. Mga sa ako taka na ka, dako lang ginang imuha mo, ang gamayan ka sa ako. ang pangalan niya sa ako Facebook, My Babe. Tapos ang pangalan ako sa iyaha, Marjut. dili kuan Cueva siguro to. Cueva. Yawa ko ng Cueva ulit. Grabe yun siya humor yun. Hindi, mailan mo din mo kung dax ba ang tao din eh? Hindi mo ilan yun, labo ng tangkad. Di ba, mailan mo ang sukat ba? Kananaan na dito mo Ano, kuan. tadako atong tiil. Dili ba, makita niyo mo, di ba kung makita siya naman sa magunita ni mo o nakuha ni mo. Mahal dako lang yung ka ng kuweba. Pero dili, gamay jud, mailan Bitaw, wala mo nasa dako. Gamay jud na. Oo, gamay jud siya. Kabalang meron siya dako. Kapila po ni. Presente ba na siya kakita sa kuno ka ng akong suot short, crop top, pantalon. Sika ng sexy kay ko ba? Dito ko nakuhan sa iyahang nabong na namin sa event nga nag-dress ko niya.
Ah, siya ba? Nakalimot man siya, naka-live sila. Wala may nakalimot eh. Ay, Ma'am Christina! Hoy, naka-live mo. Wala may nag-istorya ang mga bad. Hindi ka ako na makahana. Wala pa ka 1 hour? No, 1 hour na ba? 1 hour and 4 minutes. KB, si ka-good boy. Yes po. Na, kato nga time na dito dito ko nakuhaan sa iya ha. Wala akong kalimot sa iyang now. Diba na may event, tapos diba suot na ako, always na ko sexy. Sexy. Kaya dili ko niya niya butaan. Sagdan ako na niya. Oh. Nala siya na pagdol ako, nakadress ko white ato. Ah. Sa taas mo kay kung buhok, wala pa na pangko, kaya dapat pangko man nga. Ay, depende, gusto lang din ko pangko ato. Wala, taas mo buhok ato, nakalugay niya. Anak na ko sa iya, duol ko anak. Hindi ako gamit niya, anak. Puro siya nakurak ba sa ako kay dito ako nakabantay sa iya, ganahan siya babae nga nag-dress. Kaya di mo ko gugag-dress kaayo. Yung ganahan siya babae kay look ba. Nag-cellphone siya, kay gatalpak siya, siguro lagi siya, siya asa siya butang, basta kay mga tuloy kamo. Pagtanong sa kuan, lagi siya. Mo siya na-amaze ba niya, anak siya. Anak ako siya siya. Ganda mo ngayon. Iniada niya. Niya, gikilig ako ang bigay isa, kabalo mo sa ako. Ay, baka na ka nakaroon, bes! Alas ako. Anak mong ko siya. Ay? Mura siya nakuratan. Ay, liusap. Kanang ganing sa pelikula ko, kanang ganing, kanang mutanaw ang lalaki niya, mo islo mo niya, na ipangin-hangin. Ikaw mo lagi yung tanaw sa ako akay. Nagtanaw ko daan sa yato, nagduol ko ba kayo? Yung, kung kanang ano, Nag-anas ako. Nag-anas siya, nag-anas siya yung cellphone. Ang reaction ganyan niya, pinano. na-amaze. Ang ganda mo ngayon niya. Kilig sila, ano sila, ganyan ko. Anak mang po, ano siya? Ano niliyap? Ano niliyap Ano siya? siya eh? Bukang bukano. Ano sa ako siya? Parang ka talagang baliw. Ano sa ako? Bapo naman tato. Uy, grabe po na yung ganang airpads ako naguban ako ang cellphone. Kontak na ako siya, kay taga-kuan na siya, taga-tundong na siya. Kontak na ako siya, nang gumawa ko ng cellphone, ano kaya, buyugi ko, bahay siya. Samahan kita. Alas 7 sa buntag, sabay mo ako sa akong mga amigang bayot, tawagan ako na siya. Dugay siya bot, suko kay ko. Dugay ka dapat, ganun na ako din nagulat. Ayun siya. Kabalo ba ka, bago ka akong mata, ayun sa kuha. Kasi mo kong yaw-yawan, dili nang makuha na akong effort na bisag bago kong mata, init kaayo nga, dili ko nagagawas, o utong-tutok, diadto kita. Ano sa ko nga, nahilom ko ato niya, iya di ko bikuyugan, nangita og kuan, kaayo. Kuyugan man jud ko ana niya, mao siguro nakuan ko sa iya ha. Si KB, naman gud may commitment, man gud may ni KB, kaya dapat ang di ko niya kuyugan no. Grabe po itong effort si KB sa ako sa bangsa. Ano si KB ato? Wala pa. Tapos nung kami na ni KB, kanikay na ko ni niya, kasi syempre, lain kung kaayon mo, nanatay, committed na ta sa uban, sige ako kukuhan, hindi man na siya magundang, at hindi na siya balay. Kuhay na ito, nalagi ko uyab. Tapos na siya. Mga ko nang gudta, asa din mo ng uyab di ay, at na to. Siya, hindi na gwapo yung uyab noon, nasa ko ako. Mahilong gwapo, ako sa iya. Siya, mga kanta, basabay lang, wala na tayo buhaton, libiho na ganit ako kauna. Ilis ko, nagbra ko, ano siya na. Stricto yung mga uyab no. Ako pa yung uyab, bisa pag di ka magbra-bra, okay naman sa ako, ano, wala kay bra, magsiksi ka o suot, kaya napansin man niya sa ako nga, dili na ako magsiksi suot sa kayo. Siya, kung ako yung uyab, anong di bula ka na bra? Pagda naman di ka, di ba, sa una, dili ka magbra, mag-aksya sa maabot, dili ka hilabtan, siksi ka suot. Mao gani, di ba, sa una, anak ko, paghilom, kay wala kong bugiyab, na ako uyab. Ang katawar siya. Ya, ako ay si ko Adelby niya, ginalibre pa yung tika, kanang di ba? Ako, pero gina-compare niya yung sarili ba? Nanunaro ko to sa iya, ano ako nagkatawa. Compare niya yung sarili. Sa karang nakauban ako karon. Di ba? Baka yung, gusto ko niya. Or imagination na ko na ako. O, inana ako ang feelings ba? Nga, saan man dyan gusto ko ani niya or nag-imagine lang ko. Dahil, ang effort dahil, sa kada, hindi masabi, baka majud ka, deserve majud ka, pero,
Kuan ba ka ng... Kasi barkada na pala tao na si Mano kaya pag barkada kung gusto kang kubalon. Uy. Balon ang doktor pero nani eh. Kada mo. Mo gani. Tingin ako na di ko mo to siyang rason. Tapos bisag kadlawon basta kailangan ako na siya, kailangan pinang kauban ako palitong kadlawon basta atong crabs. Sa ato sige. Sabayan ka, mato gid siya kadlawon. Inugan ko niya, malingkin may. Ang ano din yung diligin niya ipakuan sa ako ay ang feelings. Ginayayawan mo siya abot siyang kuan, siyang... Showy man ko, prangkaw sa iyaha. Wala niyo mo siya ginabawalan mo ka ng sugal. Wala. Iyaha mo kwarta. Lisod ba ako anong kwarta? Sagdan ako siya niya. Karong ato siya balay, mag-uul siya, napilbi siya, mana ko. Busit di ka bagadala kag bimal diri kong balay, mo ato ra kag balay, mo ato ra ka diri ka ng pildi ka, pero daog gani ka di ka makitaan. Pati lawa ko kuan mo daog. Onok siya kay madaog. Dahil di siya madaog, di mo siya muundang nga ka ng madaog. Ang ara man ni noon, mapildi. Oh. Nya paminawon na ko na siya, pag was magyawi ako, nimaan na siya. Ba ako, di mo ito, problemado na ganit ko. Nimaan ako sa'yo. Bilong ko, ay mo sa mga gusto. Nya ako na siyang pantoanon, kaya pag problemado siya, dili na ako kayaw-yawan. Mana ko sa iya nga, ayaw na lagi pagsugal, kay tanawa na, durot na imong mga kayamanan dira, naprinda ni mong mga gold, imuang mga relo. Na, ang botoy, di daw niya mapugnan. Hindi na mapugnan niya yung sugar, di na yun daw. Mao daw, dili siya gusto mambabae. Kay sugarong lagani siya, mudungan siya bisyo ng si mambabae. So Charles, so siya tawag siya, Cha! Pero buutan na siya, buutan. Natong ikwento na ko sa iya ha, nga naabugbog-born na ko na siya, never gito na niya gibuhat sa babae. Never ko ana niya nahapakan. Hilig man ko mahapak good. Mana siya again, mana ra na siya. Ay, mana ra siya. Di ba sa kay KB ba, mahapakan ako, mahapakan ko. Sa lain yung kinang ma-felt yun ako sa iya nga tuan pa sa ako ang Hindi na parang nagdagma na ko siya. gani marapon maumod siya. So, anong kuan mo siya? Ni-chat man siya. Ambot sa napudanin niya. Kwarta. Sige man nagkuhan sa ako may pera ka ba dyan ilom? Ano lagi yung kasugarol? Katong nag-agent ko sa Talpakan, bakit niya siya utang sa ako, pinabayaran minaw niya. Nila. Naabot na siya 80,000, tinalpak. Dili na nako siya patalpak ko nantod. Di siya mo bayad. Kasi talpak. Ang online sabong ba? Ah. Nanaog na siya. Nana siya na-impress sa iyang sugal. Wala gyud kay ang mga na-invest niya sa trabaho na niya. Tapos ka-invest siya ira isugal pod. Yan ay ang amiga nga. Si Kuan daw ang ako ang dotga siya. Niya ano ang... Dotga. Dotga. Totga di ay di. Dotga. Totga. The one that got away. Dili mo pwede. Gusto ninyo isa't isa pero dili mo pwede. Kaya kailangan ninyo mulayo mag-ano na. Kaya ma-feel mo, pag si Tintin mga itong kuan, kung tawag ng parihat ang mga single o anak, kami mo kuyuga ako pero hindi sa una. Hindi na kaya siya ron. Ambot lang po. Traded niya ron. Kuan siya. 34. Ay, bata pa di ay. Bata ka, uy. Lamang laong do ka tuwing ko ah. Sige na mo. Kuan. Juga express. Akong love life no boring. Kaya galing mo. Dili ka
siya ang paminawon. Sa tanan jud no sa bukid siya jud ang dili na ko ang daga naman jud na experience ng mga klaseng kuan pero siya jud ang ko malimtan. O gani anak ko makiugmato og Manila mo chat sa ako makikita ko sa iya ha. Kaya wala man po ko uyab. Pero dapat uyab dili. Ano na to, Manila? Ay, dyan ko si Kibi. May chat. Wala di po uy. Yung ganahan. As in. Bakit po yung si Kibi, no? Wala man siya kabalo. Masya ka ba yun? Ay, klaro kayo eh. Ginakuan ka niya. Nya isto. Oh. Gusto ka niya, day. Go ganahan. Ikatungad to, wala mo ko'y matulugan na to. Kaya tanan amigan ako busy. Oh. Nakadlaon ko na abot. Oh. So dito ko natulog sa akong talent scout. Oh. Doon na sa balay sa barangay. Na akong i-contact tong si Wadi na anak ko na. Wad, pwede ko vape, di ko gusto mong gawas. Di ko kaya sa palengke mangod ang kuan. Muligyan vape niya. Nambi siya dito permanente. Kung di ko gusto mo kami palengke, sikitaan ko niya. Di ko ganahan. Bahala nagmakabalo siya. Basta di ko gusto nga mag-abot mong darboy. Ano man, no? Kana ganing, pwede na niya, di mo guys sa una sa kuhan ka, mahar niya. Mabalik na po sa pagka-stranger. O dyan ko kay saya mong kung last nagibuhat, o dyan ko ganahi. Walang ano ko dili, dyan ko gusto kuan sa iya makita. Strangers of Pag, friends. pagkahuman, wala dyan siya na nga yung sorry sa ako ah. Asin? Wala uy. Wala siya na sorry sa ako ah. Isog kay siya. Matuloy ko ganahan makaano sa iya. Sa karon pero dali naman po ko pag kuan malabay ng pila ka tuig wala naman po mas ko. Kaya uban ako mga ex, mga amigo na nakatong nangulata sa ako ah. Nagka-istorya nun eh. Wala na sa ako ah, kaya nakamugpo naman ko, okay naman, bisig akong tulata. So ready na ako nga makita niyang now. Pag magkita mo, pwede na ako siya na magbuang nga ka, marunong kulata ka, diyarin ko, nauna na ako siya. Pero to nga pa ako sa Manila, di man ako siya kaya makita. Kaya iya, ba't kong nakulatahan. Nabugbog aber na ba? Ang lagaw, verset ka ay. Wala pa si Tuto. Namod niya, namod si Kulot ba? Toto. Hindi man kita ng duwa. Sige. Pero si Toto ba ginatabangan na ako good na maato sa social media. Check ka na. Wala siya na ganyan nila, pag-upload ba? Uy, enda ni mo ang live! Ay, wala, tama di ay. Boring kaya, kung sa kuha mo mga minuno, boring kaya ako ah. Kalimutin ko. Ako, boring majud ako ang love life, no? Pwede ko anak ko ang partner sa una kong kalibin. Boring ang mong story. Munang magmata ka sa masubaam ay tawa na mas makaba ka judesa. Humihuwat ka og work up ako. Tauno nimo palista si Junjun Jail. Sila na sa istorya dari. Ha? Dili sila chat, mo lang GC. Taghakin salamat. Napa siya diri oh. Nahilong gud kadali. Di embasa lang to, humana lang ko. Dagagin sa lahat tan puday ka. Friends with benefits. Kawan na JC Driada. And salamat sa pagtanaw sa kuang live. Salamat sa kuang pagpaminaw sa atuang suliran o kaagi sa atuang little sender na si Judesa de los Santos. Magkita-kita tapuhon sa atuang programang Kini, ang akong sulat. Maing udto.
Charot. Salamat sa pagtanaw. I love you all.